Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Oh, ano naman ko na? Paulit na ta kuya eh. Pagkana yun, surrender na ka, noon sa... Ay, Wa man sila mahibaw nga ikaw ni, nang haranas ilang anak. sabaan mas noy islaw. Gitara lagi yun unta to, kay ilhan rin nga nang harana. Samso kay discourage na ka, di na kang balik ugma. Balik ugma, pangita yung gitara. Oh, Hoy, sige kuya. Ugma na lang ta balik. Mangabang na lang ko. mangabang ka? Oh, No, ikaw mangabang ka dong? oh, mangabang. Mangabang gitara. Okay. Ano di kuya? Wow. Sige, pangabang mo niya og gitara. Ha? Gwapuha gitara ra. Tangilngiga. Mura magmahalong ka ng gitara, ha? Mahal akong abang ini kuya. Kang gilid-gilid man eh. Kuyawa sa ni mo gipang. Sige, intro din. Intro. Baan ko kuya eh. Anak gani ka. Ayun lang yung... Wag yung kay mahimong kuan ni Lida. Igo ka na lang gusto pangandoy. Sige, kanta na ko kuya. Okay. Kalimot na mo kuya. Ditso na ako. Raro ni mo dali. Sige, padayon. J, kuan D. Dili na ma. Di maka. G. Laka. Sa marunda na may kalititingog. Saan to? Ako sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Mada. Ako ngayon nag-iisa. Okay, mada. Sana ay tabihan na. Mada talaga yung kang ipuspos. Ay, tanong. May gabi. Law! Ikaw na, Law! May gabi, Law! Oy! Ikaw hindi na, Beng! Oh! Tamo mo rin is Lulong. Oy! Mag-unsa mo rin ha? Kini si Lolong ay may tuyo. Ha? May tuyo si Lolong. Sa may tuyo ni Mulong, ha? Manaygon ko noy. Oh! So, manaygon ka nga! Leya pa Pasko! Oh, karisma pa mangani! Sa? Paskos ka sakit noy. Paskos ka sakit. Diyos na mo sa kaluo. Ito no ani. Wanggul lagi ni mo eh. Imbis mangharana, manaygo naman inoy mong gisulti. Pasko pag ka sakit. Pagdugog maayo kaya eh. Sabi na ni Duol Diyos ng islaw na to. Sa? Murag nilupad ang akong espiritu. Unya, unsa may mahimo na to ay na ron? Ako ya. Himo na lang ning 10 pesos nga gihatag ng islaw. Ganong imo nang ihatag na ko nga ikaw may namasko. Ay. Ha? Ay, sabrayas ng hay ni mo, Rodabayo. Ikaw na may namaskos ka sakit to? Ayun lang yung kataw inoy. Ay, di taga katawan. Di taga katawan.
Oy, day, layda, day! Asa naman to si Lulong? Magipangita ka? Nangita kong Lulong kay magpatabang unta ko. Kuya, dito di mo sa amo gabi kamo ni Lolong? Oo, nagpakuyog na ko. Ako lang siyang gikuyogan. Isulti na kang papa ni mo? Oo. Nanaygon man kuno mo para Pasko sa kasakit. Karon palagi ko kasugat anak kuya. Ako sad gani. Ha? Piping, hingita mo ka na ko. Oo! Anong atras man ka, Marika? Ari bro! Kanas kay pangutana nimo. Hi, sister. Kumusta naman ka? Ikaw na'y tiwas inilong ha. Kay doon na pa ko ito yung opisina. Pag-istorya lang sa mo Layda. Lida dia ha. Good luck do. Nganong good luck man kang kuya Piping? Ha? Ambot niya ay. Ay, kikod po anas ako. Kanindot paminahon siya tingin. Bro, okay ra ka? Nagpiyong-piyong lagi ka. Okay ra sis, okay ra. Askang kulpaan na ako. Nihikap lagi kasi mong dukan. Sakit? Kulba. Oh? Unsa man, nagpapitit ka? Patanaw doktor, oy. Tingalig na unsa na na. Tuod di ay, nganong namas ko man mus kasakit? Naaba ko di nga ana? Ha? Nagkatawa man gud may pagsulti ni Papa. Di mas nakapunit ana. Kuan. Bro, kadiyot bro ha. Basahon sa ninako. Unsa naman ko eh. Mura na diwata ang ako pananaw ni Lida. Mura siya anghel nga way pa ko. Ug ang iyang tingog. Mura gitimplahan og pure nga hani. Kalakot ining tawhan na, oy. Kinsa din na, sister? Akong uyab. Imong uyab? May uyab na ka? Uy, nga naman ka. Nikalit lagi kag lingkod. Mura nawadan kog kusog. Wala. Tingalig low imong patasyon. Bro, pa doktor na lagi. Mas maayo ginamatan ako kag doktor. Sakit kay kundugan. Huwag kayo. Murag di ko kaginawa. Ngano man, ha? Ngano kay ko na inimay na itabo ko, ya? Abi na ko may pagbatis siya ako. Pero may uyab na di siya. Bati asag na nung hila ko. Mas bati pa man ako. Ingon anak yun ang may gugma, masakitan. Di ko gusto masakitan, kuya. Dili. O ayaw sa gudayog surrender, ipadayo ng pagpanguyab niya. Unya, naman siya uyab. Uyab pa bitaw na. Unya, surrender na ka. Unya na ka mo surrender, maminyo na siya. Dili ko gustong maminyo siya slain, kuya. Gusto ko, ako ang iyang minyuan. Pues panguyabin na lagi na, aron ana siya makigminyo ni mo. Oh, nganom ka. Kung ako siya panguyaban, unya iya ko sukton. Oh, kamay makadayon. Pero, iba niya ang iyang uyab. Kung ikay iyang pilion, buwagan na niya iyang uyab. Oh, lagi. Pero, so, magluib siya. Ikaw ba iyang ipili? Mahimo na siyang maluibon. Pati na. Lain na di anay niya eh. Wanggol matingali ka, no? Takyan mo kung agtang. Gusto ikay iyang pilion. Oh. Usaw mo niya pagpili ni mo kung dili niya buwagan ang iyang uyab. Pero mabati na lagi siya, kuya. Kay luiban naman niya ang iyang uyab. Pero ikaw masayang ipili. Pero mahimo naman siya maluibon.
kawabi klaro ni. Gamay lang, one bar lang yung ka. Sa may gusto kang kamoy, gusto kang kamoy magkadayon? Gusto ka o dili? Gusto ko. Oh, pues buhatan ang gisulti na ko nimo. Panguyabe siya aron magkabuwag sila ug ang iyang uyab ug ikay iyang pilion ug kamoy magkadayon imo na siyang maasawa. Unya, di man ko ganahan og babaeng maluibon. Palubang kanahan berikut Aray! nahakan ako. Uy, kuya, agay. Kanahan kay kanako. Kanahan ka! Uy! Uy, Pepeng! Uy, asa... Tatay paragod nga no, mandi ay mo. Unsa may ipasabot iniping. Pangunta na lang siya. Aray. Ari, tuwasan ta mga tumbaw na liko mo ron. Lula! Ay, Lulong, okay ra ka? Inom sa tubig, oh. Ay, di, kadiyot lang ha, magkuha ko. Ang tubig din, eh. Oh, okay na. Unang, salamat ha. Ngano man di ay to? Unsa man di imong saga na suko mas piping. Tagsarabaya ng masuko, nakailag yun ka ana. Natinga, bitaw ko. Murag, nausab naman si Kuya Piping. Ngano man di ay? Unsa man di ay nahitabo? I-shortcut na to nang ha? Ay, ayaw lang. Ilongkat lang. Okay na. Mao ba? Oh, wala pa mong magigisulti nang. Oo, sige, sulti na. Unsa man di itong hitabo, Mao to nang. Natinga na lang ko nga gusto naman hinuon siya nga magluib si Lida sa iyang uyab. Time pa sa ragod. Murag naglibog ko da. Si Lida may uyab maong naguol ka. Oh, Karon nagpatambag kang Piping. oh, Iyak kang gitambagan nga ipadayon ang pagpanguyab kang Lida. oh, O gusto ka nga kamoy magkadayon ni Lida. oh. Pero di ka gusto nga magbuwag sila sa iyang uyab. Dili. So, unsa man gyud ay imong ipasabot long? Wa ko kaibaw. So naglibog na imong utok. Oh, Okay. Maayo pag mulakaw na ka mintras wa pa sad ni malibog akong utok. Okay, basig ako na sad unyay makatuok ni mo long. Lakaw na, chupe! Uy, mahal di ay gihapon ang isda. Ay, mahal gyapon nang. Uy, nagmanang baya ka nga murag mas maguwang pamangka nako. Ay, murag kog maguwang mo, pero mas maguwang jog ka. Ay, kay nga ano, unsa man ay kang tuigan na tao, aber? Ikaw, unsa man sa kantuigan na tao? Ay, kahilas baya di mo. Ay, ako na inuyelas. Nang milagre? Nang dali, Nang dali. Uy, Arita diri nang, dali. tay pa, ngano man ka, uy. Ganong gipalayo man ko nimo atong ingratang tindera. Nga, mura ra magwa man ni mahong langsa.